Diyan nagatuhang pansit. Dinalian ni. Wa pa kay dahang sahog. Walay suriso, walay kikiam, walay fishball. Handa mong binga pansit biko ginamos imong pabuhat ginamos bulad saging nay serving ay nay pagkamot dito sa balay. Thank you ma'am. Hal na po. Ay, wala. Ay, ganun. Upat. Upat na. Ay, lima-lima di ay. Ay, wala pa pila. Wala pa pila. Wala kay labo. Wala gid do di ay. Pila ba yan? 50. Ay, dito mo dito magbayad. Sabaan, huy. Lima ka. Sabaan yung lang. Tanawasin si kayo. Yes. Lima. Lima ka. Kasi mo nang cupcake. Ay, hindi ko no ay di. Bis gigawas. Ako na ilang ganira. Ako. Ala, April. Wala kailan ako April. Oh, April. Oh, imo na ay din ako April. Ala, ayaw mo eh. Saba. Oh, di ba gwapo? Imo na sa to. Ay, ay na. Hindi pa usap. Okay lang. Mon. Oh, di kay lagi Ulat ka og bayad ba? Mugawas na na imong number na bayad ba? Yes. Basta sa baan Oslo. Yes, kasi unyara mugawas imong number. Pangalan na. Ruby lang, Ruby. Jam, after bayad, balik sa diri ha. Ako per mahal sa Cebu. Okay. Hala, ang nakabutang na kay Ruby. Tagyam mo dito, Ruby. Ruby, ibutang sa resibo ba? Hindi ko dire padung sa bahay guys. Kay gikan ko og briefing. Kay kuan kanang ang mga classmate guys sa pag majong adlaw, majong buntang ng kanan guys. So adlaw nga ano sa maning atuhang may mga ingani bitaw guys o mga siw-siw ani siya mamaak. So gikan di ko briefing kay ang gikuhaan silang ticket ang mga kauban sa trabaho ba kay kuhaan ka ng discount raman sila dari kay uslob man. So mag-prepare ko dito sa dagat kay kuhaan nagpadingag na inong ko ni Papa Edi dari og kuhaan kasi Papa Edi lagi ga nakalib na siya. Kuhaan ari ko na sila tawag ito mag-picnic naghuman nila pangalig wheelchair kag ilang number kay murag 70 kapin pa man dugay-dugay pa to ja ako may alas city noon guys may alas city pero aron lang ka init kaladlawan pa ko dito guys mga wapay alas 5 dito na ko nagpila asa mga kay mananaw lagi ka ng sila wheel shark pero taga Oslo bra pero si Ma'am Ray may taga Naga muhang trainer sa pagluto Nja mag dali-dali ko ron og luto og kuan guys ipakaon na makaning ni Kul ang manok. Pakaon na manok? Tawon. Oy, sayo pa man good guys. Ipakaon na mo? Dali. Ipakaon na mo ba? Kay ganihan nila gay pakaon na siguro ni kay wala na magpagkaon. Kadali-dili ko guys kay magluto ko ron og kuan. Pansit gamay diyan nakaluto na hinugog biko ganyan kadlaw na ako mag video guys kay dali na lagi ko diyan wala ko nag video na wala naman din may pagkaon ipakaon na ba mo ate magluto ko ron kay pansit raman nakaluto naman ko biko guys nagluto ko biko kay request pud sa kauban sa trabaho trabaho kauban has pag luto-luto ba dali nok dali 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 me
Titi, pagkaon na mo, dali. Dali, kayo magluto po kong pansit. Dali. Mga sila, dali. Di pagkaon na mo, ate, no? Di alas 6 media naman. Di pagkaon na, dahil na kayo na mo kaon, di. Dali na kayo magluto po kong pansit, kayo kasi dali rin ng pansit, guys. Si papay di nagding-agdog saging, kay saging di nga sa balad to natumba. Di pa kadto sila guwang. So na lamang gi agaw murag guwang na. Kain ba day sila? Siguro mga alas 8 kapin to mga alas 9 na. Patanaw sila o mga alas 8 kapin. Kaya pa man gitawag ilang number, guys. Ug mananaw day mo og wheel shark. Kuan. Kinahanglan sa zoo. Kinahanglan na mo diri mga alas 4 kay taas ng pila. Kay niabot na imi dadtog alas 5 kapin. Kuan na. 70 plus na ang number. Shout out day ko diha ni Mambitan ni dia. Og ugma day, guys, birthday ni Mambi. August May 24. Happy birthday day sa tanang mga nag-birthday og May 24. Happy birthday. Isa kay magluto na kog pansit ja. Ugma pod, guys. Nag-birthday ni sa hapon sa lutuan og may pansit. Sa pahining nagpalong life ba. So tara, guys, kay nakabay nagpa-sound sila bata makabidyo-bidyo ani magluto sa kog pansit. Nakahuman na kog luto og biko, guys. Kay mura baging dag-um na pud ang kuan unya ang dagat kay baud. Nak. So before jud ko magluto, guys. Wala nang hinlo pas ni Kulsa. Kusina, guys. Gawasa ni sila. Morning. Mon. Kay kuan ni sila mga iringa, guys, limpyo humot kay kuan di ni sila na mukaon og rice. Kuara ni milk og katong gihimo ni Nicole bitaw nga kuan. Lingaw sila sa mga manok. Hay. Ning. Ay, kagwapa ni KitKat, guys. Kay naglimpyo si Atis kusina kay naibisita. Nami bisita, guys. Upat siguro sila 5 ana. Nga mga maestra pa jud among classmate, guys. Akong classmate. Ako man kog luto og biko. Nag-prepare si Nicole og para sa pansit. Higo na lamang kumuluto. Man. Ana sila mangihi. Nangihi na gali, oh. Bago pa galing ipulihan na ni ate. Very good kain sila, oh. Naog na sila diha para mangihi. Oh, tabunan pa jud na niya. Oh, mali man yung pagtabon kay imo namang gikaka imong ihi. Ay magpupo. Ay magpupo man. Labastusa. Nagwiwi ra di ay. Gawiwi ra di ay. Tabunan ni na magwiwi, ha. Kinatay bisita, ha. Dugayas wiwi. Dugawas wiwi ni Mumon. Hanas wiwi di ay. Ang tabuni kay baho, tabuni. Oh, ang tabuni wiwi. Tabuni. Ang tabuni. Ay, very good. Sus, tabunan jud kay natay bisita, Diyos ko. Ka very good. Oy, tabunig taman jud kay ani maho. Ang saktura. Dali na, up na, dali. Oh, Mon, dali, Mon. Up na, Mon. Very good kayo na sila, guys. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mami. It's in Wow! Oh, nakaihanda mong binga pansit, biko, ginamos, imong pabuhat, ginamos, bulad, saging. Nay, serving ay nay pangkamot dito sa balay. Thank you, Ma.
Gidali-dali ra ba nagluto sa ilasa? Nami. Unsa man? Ang pansit. Lami Lami kayo. Ikaw sorry sige kan to sa inyo. Gikuha ko sa kumayokan. Anong hilo man dito? Dukoy sila pero Soriano yan mo ganun siya. Wala sila muga. Ganahan siya kay ihag pigaan jud daghang limonsito. Yan, wala na ginaron. Wala. Wala ko nimo din sabi ka. Ikuan ko nang ako concept din. Ako tanan. Yeah. Tanan ako. Hala di. Guys, kung di mo apas-apas tayo kay naurot na. Uy! Ay mo pagpapas ng hot ni lima sa alam. Ako siya ha. Ina na lang, ina mag-apas ako ikuha sa Ang isip mo, ang puso at damdamin ko. Anong sakit sa aking dibdib? Ang pag-ibig na alay mo, ipilit mo hanggang saan ako ihahandang ko. Balayan na puso'y bakit Salamat sa inyong salamat. Napagoy na. Masigadahan mo magdaag manok. Mga sisiw. Ay na po yung mga puйwa mo makapang bantam na. siya ang gagahapon mo, ako ang aniang karoon. Gigudan ang gagawin mo, giyayo ko ang kasing-kasing mo. Pero nga naman ikaw, hindi kayo. Inyong pag salamat. Ihag siya na ko. Puhon, maloy Ginoo magbanding tagusog. Human og assessment. Humano assistant. Baroy-baroy na po. Mag-practice pa taron kay kay wala pa jud ko kay wala mawala pa jud ko ma'am. Bye. Salamat po dinyo. Bye. Love you, Lola. Bye-bye. Bye. Bye Dante. Bye Dante. Bye. Bye. Muli na sila.